Unya, saan man ako ni? Pakanuni mo, patulugon. Five little monkey, Humpty Dumpty. De? Oo. De? Ikaw sa bantay ni Troy ang... Ulit isa. Unsa man ni, be? Yung sa manimuning bata. Ipurungan ako kay Ulan sa gawas. Unsa sa gawas gihimo na manimuning pirata. Unsa naman ni? Ulan sa gawas, babasi mo gawas mo. Dala sana sa'yo mo si Troy ha? Ikaw sa bantay karon. Kaya nakoy lakaw. Mulakaw man ko. Dili be, nakoy lakaw importante. Unsa importante ni ingon na ako nga mulakaw ko. Nakaschedule na ning ako dugay ra. Bato na ko ha? Importante jud kayo na di Importante ay. kaayo dugay na Unsa gali na, be? Basta kay nakoy paliton, daghan. Ako nalipalit ana, kabalo mo kong palit. Ay, di ka kabalo sa akong mga gusto. So di kabalo sa mga gusto. Ikaw na bantay sa bata lagi oh. Ikaw sa good. Uy, karon naman kumugawas ba? So man ni siya. Unya, saan man ako ni? Pakanuni mo, patulugon. Ay naku, ato na ko bebe. Bye-bye, kiss ko be. Tanawa di na ganahan sa imo ha. Ay, ayaw kalimti og ilis og diaper ha. Kay magkayuti ay na, magkarasis pa jud. Ha? Ato na ko. Bye-bye bebe. Balik na ko dayon. Sa ato pa, kita say magkuyog-kuyog ani Ronak. So ako say mo bantay karon sa ako ang anak. Basta ang goal mapatulog na ko ning bata. Pero before ni siya matulog, lingawon sa nato ni siya. Actually dali laman paglingaw sa bata. Dapat daghan lang kag color sa iya nga mapakita. Unya pag moabot na pud ang time nga siya mapulan, dapat mangita na pud kag lahi nga kalingawan. Unya, syempre ako di man ko mahimutang basta na ako'y makitaan nga mga trabaho ondre sa balay mo na ibutang nato ning bata og stroller kay manghugas ta og plato. Patay, nihilak na ang bata. Ali na. Daddy, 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 daddy. Ali. Daddy, daddy, ali. Oo, ali, ali. Masa man? Inom ka gatas? Inom ka gatas? Ingani jud ni basta magbantay ka og bata. Dapat mo yun-uyunan nimo kung sa iyang gusto. Balag wala na tay mabuhat nga trabaho. Mo na karon magtimpla na pud ta gatas para sa iya ha kay basig gigutom na ba. Murag hasol tanawon no, pero dili na siya problema kay basic ra kay ni para sa kuha. Sa kadugay-dugay ba naman akong tinimplahay og gatas para sa iya, imposible og mapalpak pa. Pero unsaon ta man, tao ra man ta, magkamali pud usahay ba, pero at least wala tuyo ah. Nami. Didi na. Diri dayon ta mo plastar sa sala para ang pagpadede dali ra. Didi na tatanggalo na to ning purong nimo ha. Unsa makasamami nimo eh. And remember mga boss, sa pagpadidi dapat kalmado, dili puguso. Kaso sa kung pagpadidi ako natingala, anong wala pa man ni natulog bata ah. Feeling nako tama tong giingon ni Hana. Nangihi siguro ni siya. Isa dyan ni sa mga bantayanan pag magbantay kag bata ang pag-ilis og pampers. Kay dili man na sila makaistorya pag ilang pampers puno na. Tapos ikaw nga nagbantay, dugay-dugayon pa dyan ni mog ilis na isabihan na sa mga hinungdan nga magkayuti ay sila. Unya basig natingala mo anong diri ko nagbukad-bukad og higdaanan dili sa kwarto. Oh, simple lang, matagak pa lang siya didto. Grabe no, basta ingunaani na galing nga sitwasyon, wala na tay mabuhat nga trabaho. Kay pag ang bata gali maglangi na, mabiyaan lang nimo gamay. Grabe naghindilakay. Five little monkey, Humpty Dumpty. Tanawa, mura na akong tingkoy diri buhaton ako tanan para ang hilak maundang na. Matay sayon ba man ang tato ganina pero akong na-realize ba nga lisod jud mo bantay nga walay mo alalay. Kung isilang ka sa mundong ito. Sa mga papa og padulong pa mapapadiraan na lang ko'y pangutana sa inyo ha ba. Maglisod po ba mag-ilis og pamper sa bata kaysa kuwas tinuod lang maglisod jud ko. Tanawa ra gud ang singot oh. Matay murag dili na jud ni maayo, dapat matulog na ni akong anak nga dili pa mahuman ang udso. So panahon na para ipagawas na ako mga tinaguan nga talento. Mama ko da doktor and the doctor say. Ako'y iwan mo. Wow. Paano na tayo? Unsay paano na tayo? Kundi paano nako kay kapoy na kaayo. Nakmaluoy ka, naktutoy na be para successful na ang pagtulog nimo ba? Luoy na kay si daddy oh. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Wow!
magaling kang kupal. Karon kay natulog na akong anak. Maisa ka to para na jud ako akong plano nga dugay na nako gusto. Makapahuway na jud ko. Bantog ra na mingaw. Katulog naman din silang duha. Ka-cute lang tawon ay. Wala ko ni si Marky, oh. Nag-ilisan og diaper ang bata. Tanawa ng lakas, ano nangihi? Ay, di man po, no? Ito man siguro yung diaper. Ay, bago dyan ay kinamay inilisan. Nakay kinsa man day ni. Ayaw, ing na.